Of our hearts and open our eyes that we may see you hidden in the broken bread. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katauhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47. Kapulisan sa Talisay bisusi sa personal lumay kalibutan sa pagpatay sa luha ka mga kanhi pulis ngayon destino sa Talisay Police Station. We are not discounting the possibility na may kinalaman po ito sa kanilang mga trabaho dati. Ito Provincial Police Office andam o atubang sa investigasyon ng himon sa Commission on Human Rights. Retaliating is targeting yung pong ating mga personnel. Year of the Clergy, gihuman kagahapon atul sa kapistahan sa Christ the King. Together as a community, to tell the world nga dinhi sa Cebu, we long for peace and joy and happiness. 23 anyos ka lalaki nga nanungog sa usa ka hubog, gidunggab patay. Biktima na to karon, iya kining gidunggab sa una sa dughan, hantol sa nabagsa ni siya, pag ato sa ground, then gi...
Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug dungan nga madungog sa DYHP RMN Cebu ining mga orasa. Kini ang tulmanon sa unang kasayuran nga angay natong masayran sa nga ni Atty. Rafael Fernandez Banyok ingon man ni Atty. Divine Marshall Flores. Ako si Dennis Tabar ug kini ang Sayri 47. Sa kumpletong detalye sa atong mga balita, personal nga atraso o posibleng may kalabutan sa kanhi trabaho mo'y lakip sa gitanaw karon sa kapulisan sa pagpusil patay sa duha ka mga kanhi retiradong pulis sa siyudad sa Talisay kagabi. Laom nga investigasyon gimando karon sa pangu sa Cebu Provincial Police Office. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Mimando karon sa senior superintendent Manuel Aburhina sa Talisay City Police Station na panahuman pangil ang investigasyon sa kamatayon nilang retired SPO-1 Edgar Causon o retired SPO-4 Ferdinand Bavales. Usa sa mga gitanaw nga motibo karon sa kapulisan ang may kalabutan sa ilang personal na kinabuhi. Lagi po sa silang subayon ang posibleng ang kanin nila trabaho isip mga sagop sa PNP. Sa wala pamuritero silang katungdanan ng duha ka mga pulis, puro sila ng destino sa Provincial Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group sa Cebu Provincial Police Office. And we are not discounting the possibility na may kinalaman po ito sa kanilang mga trabaho dati. SPO-4 Navales, meritero na ito September 1, 2013, isip optional. Samtang SPO-1 Causon, meritero kinina ito nga malabing tuig o wala pa matino unsa ilang rason sa lang pag-undang silang trabaho. Duha ka mga lalaki nga luman sa motorsiklo ang igong nipusil sa mga biktima sa makadagang higayon bisan sa kadagan pa sa mga tao na itong tungura sa barangay Bulacaw sa sirat sa Talisay. Giman doon na sa Colonel Abruhina mga investigador na subayon kung ando na ba'y mga CCTV camera sa repeat na posibleng nakakuha sa insidente para makatabang silang himong investigasyon. And, I have already directed the chief of police ng Talisay to check in pong CCTV ng mga immediate establishments and also kung may makikita rin po or kung may makuha rin pong mga footages doon din po sa may harapan ng Robinson sa Talisay. Wala pa masayad ang CPPO director kung ano na mga kaso nga gito bang ang duha ka ng kanit pulis ganun nakahukom kini nga moritero na lang sa ilahang katungdanan. Arnold Bustamante, CCTN News. Samtang subay gihapon sa mga balita, kapulisan sa Dakbayan sa Talisay padayon ng hipos o mga ebidensya pagtumbok sa motibo sa pagpusil patay sa duha ka mga kanhi pulis sa maong syudad. Gawa sa personal grudge, laing duha pa ka mga angulo ang gisubay karon sa kapulisan sa nagpadayon karon nila nga investigasyon. Si RB Veloso sa report. Padayon ang pagsubay karon sa kapulisan sa Talisay sa mga posibleng angulo sa pagpamusil patay sa duha ka mga lalaki nga kanhi pulis sa Dakbayan sa Talisay nga sila si SPO-4 Ferdinand Navales o SPO-1 Edgar Causon. Right now, pinapa-dig up ko yung mga files nila dito sa estasyon. Tanong-tanong ko dito sa mga dati ng mga NUP and police about their background para mag-aid sa ating investigation. Tataw ni Konag na dunay tulo ka mga angulo ang gitanaw karon sa kapulisan sa maong insidente. Gawa sa personal grudge, laing duha ka mga angulo ang gisubay sa investigasyon sa kaso. Kini mao ang kalambigitan sa ilegal nga kalihukan. O ang ikatulo, mao ang pagkasakop ni ini sa pagpanakop sa mga dagkong drug dealer sa Sugbo, ilabi na sa Dakbayan sa Talisay. And yung third na tinitingnan namin ang angulo is, itong dalawa kasi before they were members of the Provincial Anti-Illegal Drug Special Operations Task Force in which siguro marami silang mga nabangga na mga drug lords or drug personalities in which baka connected din doon sa trabaho nila ang yung nangyari sa kanila. Trabaho nila noon. Samtang sa pagkakaroon, moabot na sa 500 ka mga durugista ang nasikop karong tuiga. Kini mo ay gitataw ni Konag, apan bisan pa man sa padayon nga pagkasikop o pagkapatay sa mga tao nga dunay ilegal nga kalambigitan, may pasalig kini nga mupadayon ang ilang mga operasyon, sanglit doon na may gibinlan ang mga targets nga mupadayon sa ilegal nga kalihukan din sa Dakbayan. Yan ang pinangaalagaan namin na we only do
our job in line of duty, and kung talagang prosigido ka kasi na implement yung batas, marami talaga tayong masasagasaan. RV Veloso, CCTN News. 33 anyos nga jail guard sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center gipusil patay sa wa pa mailhing responsable sa Barangay Guadalupe kagahapon sa kadlawon. Gawas sa iyang trabaho isip jail guard, gitutukan karon sa kapulisan ang personal nga panagbangi nga posibleng motibo usab sa krimen. Ang kasayuran ihatod ni Chris Ligan. Ngumupauli silang paremay sa Barangay Pardo si Jesse Castañares, 33 anyos, sa dengi atngan o gipusil sa doon ka mga tao na nagsakay o glay motorsiklo sa eskina sa Madan, Limcaking o Happy Valley, Barangay Guadalupe kaghapon sa kadlaon. Si Castañares nga prison guard sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kung CPDRC, ginistino sa Vicente Soto Memorial Medical Center at pagbante sa saka preso nga na-admit o kadlaon na kinimupauli inigabot sa iyang karilibo. Base sa saksi, pareho nagsulong lubog dark color jacket ang namusil sakay sa usa ka blue nga scooter type nga motorsiklo. Tandaan ang story sa kuan nag-atang dadaan. Gawas sa iyang trabaho isip jail guard, gitutukan sa kapulisan ang personal nga bangi nga posibleng motibo sa pagpusil patay ni Castañares. Nakaangkon og dagang samad sa pinusilan sa lalaing bayan sa kalawasan ang biktima nga may naingnan sa inanali nga kamatayon. Based sa among kanang among initial investigation sa kuan, ang murag personal nga grudge daw ni ang possible motives. Nagkuha sa lapit kinatabuan ang usa ka 9mm pistol nga gitino kung iya ba kini sa biktima ug ang hunom kakabang sa bala sa kwarta 5 kalibre nga pistola. Chris Ligan, CCTN News. Warden sa CPDRC ni klaro nga wa siya'y kalabutan sa pagpatay sa tulo na ka mga jail guard ubos sa iyang pagdumala. Matud niya, natungan lang nga siya maoy nagdumala sa operasyon sa maong prisuhan o gistrikto nga pagpatuman batok sa pagpalusot sa mga kontrabando. Sa laing bahin, gipahinunduman niya ang mga jail guard sa CPDRC nga di gid mo biya sa ilang pwesto kun way pagpananghid o way relibo. Kay usa kini kamatang sa serious neglect of duty o mahimo silang mataktak sa trabaho. Ang kasayuran ihatod ni Astra Lugarta Heverola. Ikatulo na nga jail guard sa CPDRC si PG1 Jesse Castañares nga napatay ubos sa pagduma ni Warden Rinaldo Valmoria sa prisuhan. Gipatay siya sa mga wa mailing responsable kagahapon sa kadlawon. Sa inisyal nga imbestigasyon, posibleng may kalambigitan sa illegal nga droga sang krimen. Unang napatay natong September 13 karong tuiga ang mga jail guard nga silang Bernie Bayutas ug Joel Teves samtang paingon sila sa korte kauban ang high profile inmate nga si Jennifer Peregrino nga magituohang actual target sa pagpamanhig. Matod ni Valmoria, bisa ni atong wa pa siya ni Asomer pagka warden, problema na ang droga sa CPDRC. Mas naugkat lang kini ato siyang pagduma tungod sa regular niya nga mga mini Greyhound operation. Dugang niya, posibleng naatlan lang usab nga sa iya lang administrasyon na patay ang mao mga jail guard. Gitumbok hino ni Valmoria nga nagsugod lang ang pagpamatay sa mga jail guard diyang nakuhaan og droga sang inmate nga si Peregrino ug iyang gikanta ang laing drug suspect nga si Alvaro Alvaro alias Barok isip mo'y nagpasiugda sa illegal drug trade sa prisuhan. May mga spekulasyon hinoon nga gipamatay ang mao mga jail guard kay wa na sila makatab sa ilegal nga kalihukan sa gitabangan nilang mga piniriso tungod sa kaistrikto na sa seguridad sa CPDRC ubos sa pagduma ni Valmoria. Bahin, painumdum karon ni Valmoria sa mga sakop nga jail guard nga digid mo biya sa ilang mga duty o pwesto kun wa mananghid og labaw na kun way relibo. Sa nasayran ang napatay nga si Castañares, nagbantay unta og piniriso nga gi-admit sa Vicente Soto Memorial Medical Center apan sa wa pa masuta nga rason ni biya kini siyang duty og nag-ilis og civilian clothes og sunod nga nahibaw-an napatay na kini sa may Happy Valley, Guadalupe. Mato ni Valmoria, seryoso nga kalapasan sa 11 general orders og sa CPDRC manual ang pagbiya sa trabaho o mahimong masuspenso o mataktak yun sa trabaho ang mga makahimo niini. Astra Lugarta Heverola, CCTN News. Cebu Provincial Police Office andam nga muatubang sa himuon nga investigasyon sa Commission on Human Rights labo sa sunod-sunod nga pagpamatay dinhi sa dito sa Dakbayan sa Talisay. Nasayran nga sud lang sa tulo ka adlaw walo na ka mga tao ang namatay, apil na ang duha ka mga kanhi pulis. Ang kasayuran yatud ni Arnold Bustamante.
Gingong nagtinguha karon ang Commissioner on Human Rights 7 nga mahimong imbestigasyon sa sunod-sunod nga patay nga nahitabo sa sunod sa Talisay din walo na ka mga kinabuhi ang nakalas unom ni resulta sa gihimong manhunt og anti-drug operation sa kapulisan sa probinsya ug sa Police Regional Office 7 sa Barangay Lawaan 3 ug sa Barangay Maghawai. Matulis ninyo sa Superintendent Manuel Abrugina nga mandato sa SECHARA paghimong imbestigasyon ilabi na nga aga nakapatay mga tirugyanan sa balaod apan na doon na sila igong ebidensya ng mga napatay sa Police Pulos Misukul. One way of retaliating is targeting yung pong ating mga personnel assigned to drug enforcement. Dugay sa CPPO Director nga kadto ginapatay sa Regional Special Operations Group 7 sa Maghaway, gingong notado na mga nanabigit sa ilegal nga drugas, gani ang publiko na ang gamihatag sa kasayuran sa kapulisan, aron masumpo ang ilegal nga kalihukan sang dito sa kanila, ang adunay kaso sa pagpanglugos, apan may appeal sa pagpamaligya sa ilegal nga drugas. We have been receiving reports also na they are arming themselves. Alam po natin na yung proceeds sa illegal drugs, malaki, malaking pagtubuan. Ito pa usap ni Colonel Abrugina nga doon ay mga elected official na naghatag proteksyon ng mga hitman sa sede sa Talisay nga mahinungdan nga binusan sila ga case build-up sa mga official sa gobyerno. Arnold Bustamante, CCTN News. Migraduar na ang 44 ka mga pulis nga gipaubos sa 45 ka adlaw nga values permission o katakda nang ibalik sa ilang nandan nga mga police station. Gimaymayan usab ang maong mga pulis nga dili na maghimo og bisan unsa nga salaod o giklaro nga kuno galing subling muhimo og mga binuang sa ilang trabaho, ipaubos na kini sa summary dismissal procedure. Matod ni Senior Superintendent Manuel Abrugina, ang hipi sa Cebu Provincial Police Office, nga usa kini ka pamaagi nga mareporma ang mga pulis nga nakahimo og mga kalapasan. Ito po yung mga pulis natin na na-find out natin na when we conducted inspection, nakita natin na mismo na natutulog, not performing duties. Yung iba naman is they committed lapses in the performance of their duties. Sunod, Year of the Clergy gihuman kagahapon na sa kapistahan sa Christ the King at ang isa ito magbalik sa Sayri 47. Ganong kasaligan man dog ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement. Alang kanako, kinigyod ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataptan ug kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw. To the max good ang epekto. K-Max Capsule! Si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kani adto nga wala pa kong gamit ug koy sakit akong tuhod, i-blackout na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong blackout kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Maayong buntag, Cebu. My name is Jessica Sabinesho of Fusion Immigration. I am a licensed Canadian immigration consultant. I would like to invite you all to my immigration seminar focusing on study permits, express entry, and other options to immigrate to Canada. The seminar is on December 20, 2018 at 1 to 4 p.m. and it will be held at Golden Prince Hotel, Cebu City. See you there! Sa una, vitamin E jud ko. Pero sukad nag-Astax 9 ko, feeling na ko, nininot akong skin og aura. Gamutay vitamins ko sa una. But with Astax 9, lagsik ko og daghan kong mabuhat din na day. Energy booster gina ko ang Astax 9. Productive ko sa ko ang work,
business, and sports. With proper diet and exercise, Astax 9 helps give the vitality and beauty you need. Para good vibes. IPI, your wellness, our passion. Mahalagang paalala, ang Astax 9 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri na sakit. Heart of Cebu lies an ideal place for the people on the go. Uncle Tom's Cabin Hotel gives guests a convenience of quick and easy access to Cebu's business centers, offers spacious rooms furnished with all the modern day amenities. Uncle Tom's Cabin Hotel, located at MP Yap Street, Barangay Capital Site, Cebu City. For reservations, call 032-888-8667. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa kong magamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-glockdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-glockdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauahin ako ug glockdown kay kusog na ko mo lakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Balik sa ato mga balita, Year of the Clergy gitapos na kagahapon atol sa pagsaulog sa pesta sa Christ the King o mupuli na usab ang Year of the Youth din sur tuig ang sugbo mo'y muhos ni ini. Ang paghinaot sa simbahan nga unta ang mga batanon musunod sa mga mayong binuhatan sa mahal nga Birhen Maria. Ang kasayuran ihatod ni Chris Ligan. Long to Jesus Christ our King. Amen. Si Borch Bishop si Palma ang nangulo sa Santos nga misa nga gitambungan sa daghang mga pari nga gipagyan sa Fuente Osminia Rotunda kaghapon sa hapon. Nitambong usab sa misa sila si Police Regional Office Director Dibold Sinas, General Agustin ug Cebu City Police Director Royima Garma ug ang mga relihiyosong grupo nga gikan sa lalaing parokya o grupo usab sa mga batan-on. Sa iyang wali, ang Arsobispo mingon nga kaghapon ang tapusang Domingo sa Christ the King kay musunod usab ang Advento. Gitapos na sab ang Year of the Clergy kung tuig sa mga kaparian o mupuli na ang Year of the Youth. Pasalamat sa tuig sa clergy and consecrated life and to welcome the Year of the Youth and together as a community to tell the world nga dinhi sa Cebu, we long for peace and joy and happiness. Ibutag sa Arsobispo nga sunod tuig ang sugbo na usab ang muhost sa National Youth Day. Nang hinaot ang Arsobispo nga ang mga batano magsunod kini sa maing bunhatan sa mahal nga Birhen Maria. Tungod kay pinangga kita ni Mama Mary, tungod kay duna kita ay patron San Pedro Calungsod. Youth, maningkamot kita to be like them, to be holy as well, to be human, to be loving, to be caring. Aron ang atong kinabuhi shall witness sa gingharian sa Dios. Human sa misa gisunod ang prosesyon paingon sa Cebu Metropolitan Cathedral din gibrabana nga kapin sa 4,000 ka mga tawo ang nikuyog. Chris Ligan, CCTN News. Mga backpack hugot ng idili sa Police Regional Office kun PRO 7 at tulo sa mga kalihukan sa sinulog sulod tuig diha sa Basilica Minore del Santo Niño. Kinaron dili makabalda sa pagpatuman sa seguridad. Seryoso sa ilang bahad ang kapulisan nga papaulion kadto mga nagda og mga dagkong bag at tulo sa kalihukan sa sinulog. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante.
Kini ang ipatuman sugod sa nobinaryo sa kasaulugan sa Fiesta Senior nga gisuportahan usab ni Konsehal Dave Tumulak, ang chairman sa Peace and Order Council. Matod ni Superintendent Di Bolsinas nga para sila himuon nga pagtugot nga makasulod sa simbahan sa wesan unsa nga bakpak tungod kay ilaha kini nga padlungon ug abugon sa pagpalayo sa simbahan. Bisan pa man nga ang kasagaran sa mga deboto nga gikan sa lagyong lugar moderetso na sa pagsulod sa simbahan nga magdalagdag kong mga bag ilagid kini nga bugon. So we'll be encouraging everybody, there will be announcement later on that during the procession, the masses, kini kayong mas magsugod man og 10, no? 10, no? No backpacks will be allowed within the vicinity of the church, the main church. So kung ang plano nyo magdala, please ayaw na lang kay basig mahiubos lang mo sa amuha. Kung sa Benebeng sinulogistik to ang kapulisan sa mga tao nga musulod sa basilika, ila kining patasan karon. Laki po sab kini silang idiliun niya sa prosesyon nga himuon sama sa Walk with Mary hangtod na sa solemn prosesyon sa bispera sa Sinulog Grand Parade. Gituyo ni General Sinas gayang ipahibalo karon pa lang aron masayod na ang publiko nga ilang hugot nga idili ang pagdala sa mga dagkong bagong backpacks. Among advice, ayaw sa pangato sa mug hotel. Diba? Pangato sa mo sa inyong ipampuyan. Kay wala man sa lugar para pwede pang panana. At ang check-up po na paspas. Una lang nasabutan na to sa Security Conference naman ng opisyal sa simbahan. Kailang kuralo ng karsada sa Osmeña Boulevard at tubangan sa Basilica likip na ang kilid sa Magellan's Cross o dito na lang mag-abli alang sa entrance sa mga deboto. Daghan na mahimong gamit sa backpack sa bisan unsa nga matang sa krimen kinasama sa pagpangawat o hinimuan sa mga terorista. Arlo Bustamante, CCTV News. Gipasalig ni Sinulog Executive Committee Chairman nga si Konsehal Dave Tumulak nga hatagan og dapit ang kapulisan aron maka-inspeksyon sa mga bag sa mga dibuto og makapatuman sa mga security procedures diha sa Basilica Minore del Santo Niño. Medyo layo kini sa entrance nga gate aron dili makadasok sa mga dibuto og mahamugaway na ang pagsud sa simbahan. Gani lakip kini sa resgutan aton sa tigum uban sa kapulisan og ang simbahan sa miaging semana aron masig guro ang hapsay nga kasaulugan sa Sinulog. Samtang gikonfirmar ni Tumulak na di na modayon sa pagsalmot sa Sinulog 2019 ang Tangub City. Tungod kay doon na kinilaeng kalihukan nga gitambungan. Sa pagkakaron, ang Murcia Negros Occidental o ang Surigao Placer, mao pa lang ang mga out-of-town contingents ang mikonfirmar sa pagsalmot sa Sinulog Festival. Kita sa Sinulog Foundation, we really understand as of this time, because of the upcoming election, but we are expecting 2020 nga mudaghan na sad ang mga out of town contingents nga mo-join. Okay, one of the consideration also is the budget. And activities on the respective LGUs, especially on the upcoming election. Samtang sa laing balita, why extension nga ihatag ang Commission on Elections sa ilang pagbanawat sa withdrawal o substitution sa mga kandidato. Matod ni Election Supervisor Attorney Lionel Marco Castellano nga kutob lang gayud kini sa alas 5 sa hapon sa Nobyembre 29 adlaw Huwebes. Gipahinumduman ni Castellano nga ang mo-withdraw nga kandidato mga personal kuna nga personal kining himuon og dili mahimo magpada og representante. Kinahanglan nga ang mo substitute aduna usay certificate of nomination and acceptance gikan sa susamang partido sa kandidato nga iyang gihulipan. Ang COMELEC initial nang nipagawas og tentative list sa mga kandidato sa 2019 elections diha sa ilang website apan mausab pa kini human sa deadline sa withdrawal og substitution. Gani matod ni Castellano nga sa Disyembre 7 hatagan og higayon ang mga kandidato nga makahimo og correction sa mga impormasyon nga makita unya sa aktual nga baluta sa piniliay.
Mga sibilyan dinhi sa Sugbo o bisan asang bahin sa nasod mahimo nang moduso og application sugod sa Disyembre 1 alang sa exemption nga ipatuman sa gun ban sa Commission on Elections kon COMELEC. Sugdan ang pagpatuman sa gun ban sa Enero 13 sa tuig 2019 o sa sunod tuig hangtod na kini sa Hunyo 12 sa susamang tuig. Giklaro sa COMELEC nga kadtong lamang mga sibilyan nga gihulagway nga high-risk individuals ang mahimong ma-exempt sa gun ban. Ang kasayuran yatod ni Astra Lugarta Heverola. Sugod Disyembre 1, mahimo nang muduso ang mga sibilyan og application alang sa Certificate of Authority ngadto sa Commission on the Ban on Firearms and Security Personnel sa COMELEC Central Office kung buot nila nga ma-exempt sa election gun ban. Base sa COMELEC Resolution Number 10446, ipatuman ang gun ban sa Enero 13 hangtod Hunyo 12, 2019 o 90 kaadlaw sa di pa ang eleksyon o 30 kaadlaw humaniini. Matod ni Election Supervisor Attorney Lionel Marco Castellano, kadto lamang mga high-risk individuals o katong mga tao nga dunay seryosong hulga sa kinabuhi ang mahimong ma-exempt sa gun ban. Kinahanglan pa usab kini nga i-assess o i-verify sa kapulisan. Katong mga high-risk individuals, katong na mga threat sa ilang life, as verified by the PNP. In fact, it's so rigid that the chief PNP is the one who will issue the certification that you are a high-risk individual. Ang mga sibilyan nga way hulga sa kinabuhi apan aktibo sa mga shooting competition, mahimo ra usab mangayo og exemption sa gun ban. Limitado hinuon ang pagdanila og armas gikan silang Pinoy-anan, paingon sa dapit diin ipahigayon ang kompetisyon. Kinahanglan usab nga sakop siya sa usa ka shooting organization. Dugang ni Castellano, ang mga gwardiya mahimo usab nga ma-exempt sa gun ban apan kinahanglan modusog application alang niini ang ilang mga security agency. Ang ilang kuan musubmit gyapon ma-apply ang ilahang agency. Ang mga agency would apply for them, no? Direct gyapon na sa committee sa dito sa Manila, and they are only allowed to possess their firearm sa ila ra pong asa sila na detail. Sa Disyembre 5, ang kapulisan sa Central Visayas ug ang mga tinugyanan sa COMELEC dinhi magtigom alang sa pagpangandam sa implementasyon sa gun ban. Nagpasalamat hinuon si Castellano sa kapulisan nga subsub na nga nipahigayon og mga checkpoint bisan og wa pa ang election period sanit makatabang man kini pagpakgang og pagsiaw sa mga posibleng gun for hire nga gamiton sa eleksyon og paggamit sa mga loose firearm. Astra Lugarta Heverola, CCTN News. Kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi, desidido na sa pag-ugmad ug paglimpyo sa Butuanon River. Matod sa syudad nga moabot usab sa 70 ka mga informal settlers nga nagpuyo daplin sa sapa ang apektado sa pag-ugmad niini. Ang kasayuran ihatod ni Chris Ligan. Bago lang nahuman ang International River Summit, din ang siyudad sa Mandawi may host niini. Giangko ni Vice Mayor Carlo Pontico Fortuna nga nakita sa mga partisipante nga gikan sa lalaing nasod ang malampuson nga pagdumala sa siyudad sa kalihukan. Kani matod sa Vice Mayor nga 25% ang grado sa nagpasiugda sa summit. The launching of the International River Ecosystem Network is the one highlight dun sa itong summit. Kaya sa first, second, and sa third, pagdun may establish an organization, a network of all the stakeholders, partners, no, and advocates and river champions, not just in the Philippines but the entire world. In fact, ibutang sa Fortuna nga ang Butuanon River may ilang pilot project nga gitukay sa summit. Mato ni Fortuna nga daghan og sugyot aron maugmad og malimpyo ang Butuanon River, samtang ang DPWH interesado nga may muugmad sa lugar pinagi sa pag-riprap sa sapa. Gibarabana nga 700 ka informal settlers nga nagpuyo daplin sa sapa ang apektado sa pag-ugmad sa Butuanon River. Speakers in the different organizations, there's already a world campaign initiative to restore and preserve the rivers, not just... Chris Ligan, CCTN News. Gibuksan na kagahapon alang sa mga motorista ang side road sa Mambaling Underpass Project. Kini masayo kuna masayo og usa ka adlaw gikan sa gikatakda unta nining pagbukas karong adlaw. Tungod niini, maggamit na sa mga POJ ang side road nga padung og gikan sa barangay Tabunok Talisay og sa barangay Bulakaw og Pardo Dakbayan sa Sugbo.
ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Aron maluag-luagan ang kahot sa dagan sa trapiko sa South District sa Cebu City, ang duha ka side road sa underpass project diha sa Natalio Bacalso Avenue gihimong exclusive alang sa northbound vehicles gikan sa alasay sa buntag hantod na sa alas 8 sa buntag. Epektibo karong adlaw ang Cebu City Transportation Office ni implementar sa maong bagong traffic scheme human ilang naobserbahan nga dagang public utility vehicles o mga pribadong sakyanan sa iyo sa buntag nga padulong sa syudad. Sigun sa Operations Chief sa CCTO Francisco Uwano, nag-ili sila og traffic scheme aron pagtubag sa bati nga sitwasyon sa trapiko sa South District hinuon human sa alas 8 sa buntag balik sa normal ang sitwasyon sa dapit. Kani nang buntag mugna o traffic gamay. Itong nga nabaguhan ang mga tao, no? So, nagkasok sila. And ang among i-desire ni Councilor Dave na during 6 a.m. until 8 a.m. among ipadungan ang both lanes, padungan rin sa northbound. Kaya para kibauta nga, baga man ang volume, padungan rin sa city. Pero after ana, alas 8, hantod na sa gabi, back to normal na sa one side, pwede na magian. Si Konsehal Dave Tumulak, kinsa may chairman sa Committee on Public Order and Safety ang misugyot sa mong pabaagi. Ang konsehal, kinsa nagpuyo sa South District, nakasinati sab sa kahoot sa trapiko hinungdada, nga niumol siya sa mong ideya nga makatabang nga maluag-luagan ang dagan sa trapiko. To pave way sa tanan nga mga students, workers, nga di sila malate sa ilahang mga trabaho. At 9 o'clock, ang left side facing city, balik na nato sa usual niyang lane. Kana laging crucial kayo ang between 6 to 8 to help decongest sa traffic from the south towards north. Lagwahin noon sa CCTO nga sugat giablihan ang duha ka side roads, nakita nila nga dunay kalambuan og dili na ingunian na ka-traffic. Kahinumduman, alas 10:30 ni atong Domingo, dihang ang northbound o southbound side roads gibuksan human ang WT Construction nga may kontraktor sa underpass project na humana sa ilang road concreting. Si Konsehal Tumulak og ang CCTO magpadayon sa pagmonitor sa trapiko sa South District aron makapatuman sila og measures kung kinahanglan. Decime Padilla, CC10 News. Gipahigayon na kagayunang buntag ang soft launching sa A-Bus sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LFRB7. Kapin sa 20 ka mga modernong jeepney ang nagsugod na sa pagbiyahe dinhi sa Sugbo sugod karong adlaw. Aduna kini 25 ka seating capacity, air condition nga mga jeep, lakip ang mga ruta nga magian sa A-Bus mao ang Cebu City Hall, tuyok na sa IT Park o ang laing ruta ang Duterte Street padung na sa Panagdait. Libre pa ang pliti sa A-Bus hangtod ugmang adlaw. Samtang gipaabot pa nga maaprubahan ang fare metrics niini, din gipangayoan ang 8 pesos nga plitihan. Dili mo minus 40 ka mga A-Buses ang gipaabot nga makadagan sa kadalanan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Unta makita ninyo, masulayan ninyo, unsa ka komportable, unsa ka presentable kini niya nga mga units. So karon na nagitay sample makita din daghan ang musunod ani, kay do na nag signify nga mukuha pud sila, lahi na pud mga brand, lahi kay depende lang na sa operator kung sila pilion. Musunod, 33 anyos ka lalaki na nungog sa usa ka humog, gidunggab patay. At ang isa to pagbalik sa Sayri 47. Ganong kasaligan man do ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement? Alang ka na ko, kinigyon ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataptan ug kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw. To the max gyud ang epekto. K-Max Capsule! In the heart of Cebu,
lies an ideal place for the people on the go. Uncle Tom's Cabin Hotel gives guests a convenience of quick and easy access to Cebu's business centers, offers spacious rooms furnished with all the modern-day amenities. Uncle Tom's Cabin Hotel, located at MP Yap Street, Barangay Capital Site, Cebu City. For reservations, call 032-888-8667. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong gamit ungkoy sakit akong tuhod, i-lockdown ako. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Maglockdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauahin akong lockdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Ganong kasaligan man, Dok, ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement. Alang ka na ko, kinigyod ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataptan ug kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw. To the max gyud ang epekto. K-Max Capsule! Sa una, vitamin E jud ko. Pero sukad nag-Astax 9 ko, feeling na ko, nininot akong skin og aura. Gamultay vitamins ko sa una. But with Astax 9, lagsik ko og daghan kong mabuhat in a day. Energy booster ginako ang Astax 9. Productive ko sa ko ang work, business, and sports. With proper diet and exercise, Astax 9 helps give the vitality and beauty you need. Para good vibes. IPI, your wellness, our passion. Mahalagang paalala, ang Astax 9 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri na sakit. Balik sa atong mga balita, 33 anyos nga lalaking nanungog og hubog gidunggab patay diha sa barangay Basak Dakbayan sa Mandawi kagahapon sa hapon. Nadakpan ra noon usab ang 25 anyos nga suspek. Apan kapulisan mopalaom pa sa investigasyon pagsuta sa posibleng laing hinungdan sa krimen. Ang kasayuran ihatod ni Chris Ligan. Napungot ang hubog nga gisungog pinagis paghingaan kaniya nga mahuyang nga resulta kini sa pagluba sa nanungog kaniya dito sa Dan Avillana, Barangay Basak, Sulad sa Mandawi, kagapon sa hapon. Ang biktima na ilang si Wilfredo Caputulan, 33, nga mulupyo sa Sulad sa Danau, apan anaki ni magtrabaho sa Barangay Basak, samtang ang suspect nga nadakpan na ilang si Adelito Bacos, 25, nga mulupyo sa Barangay Basak. Hindi sila kaila, so wala siya kabalo mismo, ngano nakasungog na niya na, pero tungo sa iyang kalagot, nag-inom siya pagkahapon, nakita na po niya balik ang kining biktima na to karon iya kining gi dunggab sa una sa dughan hantud sa nabagsa ni siya pag ato sa ground then gi kuana na pod gi dunggab na pero balik og giluglugan sa iyang liog. Mato ni Villaro, ilang palawman ang ilang investigasyon sa itabo tuod kay posible nga dunay laing hinungdan ang linuog nga pagpatay sa biktima. So taon sa kapulisan sa Mandawi ang record sa suspect kung nganong nakahimo kini sa linuog na paagi. Ato apa na siyang ikuan karon kung sa judi ang background or basin pa sa judi ay naalanday wala pa na reveal nga incident before yun. Kay matod pa ang ilahang initial investigation ang katuramang yung pag-ingon o bayot. Chris Ligan, CCTN News. 33 anyos nga overseas Filipino worker nga taga Dakbayan sa Mandawi mipauli gikan sa Saudi Arabia tungod kay dili na maantos ang pagpamunog sa iyang amo ngadto kaniya. Mapasalamaton ang OFW nga daling nakatabangan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Mandawi ug nahibalik na kini karon sa iyang pamilya. Si Chris Ligan mubalik sa report. Personal nga nagpasalamat ni Vice Mayor Carlo Pontico Fortuna ang iyang gitabangan nga domestic helper nga kaghapon lang nakabalik sa siyudad sa Mandawi gikan sa Riyadh, Saudi Arabia. Matod sa Vice Mayor, iyang gikontak gilayon ng Overseas Workers Welfare Office kung uwa aron matabangan nga makabalik sa nasod si Jimalin Larubis nga 5 kabuan lang sa Saudi Arabia kay di maantos ang pagpamunog sa iyang amo. Uwa here in Cebu was able to call the
akong pamilya na ngayon, tabang ni Vice na ngayon siya tabang sa akong pamilya, ngayon tabang ni Vice. Kasi Vice, dali sa kayo siya naka-action. So, yato siya, nag-coordinate tayo siya sa OWA para madali ko rescue dito. Huwag nila Rubis niya itong gusto mo trabaho sa gawa sa nasod ngaon na naon sa magkadagan sa di pakini mo larga. Papay, sa labi po sa sila mo apply ilan sa diyo na naon pag-ahayong kay din siya dalim na nalilig. Hindi ka kadagani o pauli, ubus ka na uli. May tinuhan nila Rubis ganhin na lang manabaho sa syudad kaysa gawa sa nasod o iya pang matiman ang iyang duha ka mga anak. Chris Ligan, CCTN News. Temporaryo nang ibalhin sugod sunod buwan ang 495 ka mga pineriso sa Naga City Jail ngadto sa Cebu City Jail sa Barangay Kalunasan. Kinuman misanong nausab si Cebu City Mayor Tomas Osminia sa hangyo ni Naga City Mayor Christine Banisa Chong alang sa maong katuyuan. Sa suwat hangyo ni Chong, ipahimugatan nga nabutang sa peligro ang kinabuhi sa mga pineriso tungod sa ipatuman usab nga slope stabilization measures sa likod nga bahin sa Naga City Jail. Kini human nga nitabong landslide sa tinaan Naga nga mikalas og daghang kinabuhi. Ana lang una temporaryo nga ipahiluna ang mga pineriso sa female dormitory diin ang mga karaan nga mga pineriso adto na usab ibalhin sa bag-ong gitukod nga pasilidad. Mipasalig usab ang kagamhanan sa Naga nga mutuman sila sa tanang kondisyones sa kagamhanan sa siyudad sa Sugbo. Pagpuyo o kinabuhi na huwag kadlo o pagbaton o malipayong kasing-kasing ngandang mga lagad sa Ginoo. Kay kini maong imong buhing sakripisyo sa pagdayeg kaniya namo'y naghatag kanimo sa gasa sa imong kinabuhi. Dabo sa tanan, hatagi yung pagpasidungog ang Ginoo pinagi sa pagdayeg kaniya tungod kay siya Ginoo. Pagpuyo kinabuhi na makita na usab si Kristo nga na sa imong kasing-kasing. Kay ikaw maong buhi nga sermon na nagbabot na buksan sa ubang tao ang mga panig sa iyong kinabuhi. Aron ila makita kung yun saka sa pagpanalangin sa Ginoo tugod kay imong gihatag ang imong kinabuhi kaniya. Tuguti ang Ginoo nga mugamit kanimo aron daghan nga makabig sa pagsimba o pagdayeg usab kaniya. Mga igsoon, kini ang atong langdang karong adlaw. Mao kadto naglangkob sa ato mga balita sa Sayri 47 sa nga ni Atty. Rafael Fernandez Banyok igoman ni Atty. Divine Marshall Flores. Apan sa di patahingpit manamilit atong Christmas countdown mga higala, 29 na lang kadlaw at dili pa ang Pasko. Kini yung ubos nga lagad, Dennis Rigner Tabar. Ako mingon, Hanton Ugma, dinigapon sa iyong paboritong tulumanon, Sayri 47.
usa ka pagtuo